Ay, kanundat sa pabati. Relax kayo ba? Sana Ay. Palabs, Ano ako man? ng pangahoy ko, kadiyot be. Kaya maglungag ko ba? Inalahog ka na mangahoy? siya kahoy na wala pa siya, kung ano pa siya gasol. Mayati. Uy, kapoy, kipangahoy man. Ala, uy. Kung saan day mong trabaho, uy, nakanandili, kapoy nga. Tanang trabaho, kapoy man siya. Duwa may trabaho nga, yahay. Kaon lang ta kung ganahan na trabaho. Kaon? Oh. Niya, ako'y mahago. Usay gusto ni mo, ako kay mangahoy. Ay, naunsa man taong kakapoy, man kayo. Kung lawas, mangahoy. Ayo, sige mo, pangitay, paagi nga, makapangahoy ka nga kanandili ka kapuyon, ha? Oh. Ay, payo, pagdugay, ha? Kay base, base mapas mo na sa daan eh. May mo na ikaw kay, wang kahiyos-hiyos ni ako tarawa. Wala, ano lang, bukong palit na lang. Mangahoy, ha? Sige, mangahoy. Sige. Asa, pagkahoy. Ay, so, yan ni di ko mangahoy. Ginawin na kang kahoy. Ani di ay. Pabuton ko ning matagak. Uy, kapoy man. A few moments later. Duka, gayan, tagak kahoy. Ay. Duka Oy, lang. love! Asa naman taon ka, oy? Hoy, ara ko. Kasi kinuha ko na lang, deka di, ha? Kanya, Daga kay kahoy may lab. oh, lagi, anya, asa mo na na imong tinapok? No. Oh, nga naman na ina. Nanakaw mo na sa punuan. Pabuton na ko matagak. Kasi kinuha ko na mo, may pabuton. Bisan pa siguro mugamot ka diha. Manugtog ka na lang ka diha o dahon. Ang kini, hindi kayo po ni matagak. Hala, pataka juga may labs, pataka ra juga. Magpaabot mo kung matagak ko ng kahoy ko. Sig matagak na may labs, makakahoy na ta. Kapoy akong bukton, magsigig kuha na. Gani, kapigil ba gipasabot ang tika nga bisan pag unsaon na nimo kuan. Ti jud na matagak. Gawas na matagak na kung gamiton nimo sa imong kusog. Kamitag kusog kapoy, magikayo. Unsa man ka, oy. Kapoy kayo, magsigig. Kuan-kuan na, kay kahoy, ana. Dapat ika lang unta mga hoy. Di ka manugo na ko, kay kapuyon mo ko. Pero ka makonsensya no. Sa kadakog lawas nimo sa kadako sa imong tiyan, ako nga imong asawa nga perting gamaya, murag bata, wa pa tiyan. Mo imong sugoon ug papangahoy sus. Pataka na ka magmatir di ka sa lawas, kay. Ano dapat sad ba ka na ganing imo sa kung sabton ba? Kay kani maabot ra jud panahon may labs matagak na siya makakahoy na ta. Paabot ni siguro panahon patagak di ako maputan lang ipuspos ko ni nimo. Nauno Hindi ka sa. makuha diha. Sige nang kakasuko, sige pagkag manugo. Dapat manugo ka di sa ka masuko. Mo ganing gibabak nga nasuko ko. Sa part 2 ug sa part 2, puros magapulpul part 3 na ni. Pulpul gyapon ka di mo kahoy di ka kakuha. Ano yung tao na oy sus. Ni unsa may gusto nimo? Mangahoy ka o dili? Mga hoy, lagi pero pabuton ko na matagak. Aw sige, paabutan ng mataga ka o paabutan po karon sa panin ako ablihan ang ako aha diha na ka che. Abli. Ano ra ka? Tuo ganahan ko.